Kaning nakita ninyo right now nga grabe kataas nga tulay unya mauna ni ang pinakataas nga tulay diriya sa Caraga region mao ni ang Tugbungan to Tag-Anungan diriya lang ni sa may municipality of Cortes, Surigao del Sur. Mayong adlaw kaniyong tanan no right now naata karon diriya sa isa sa pinakataas or mauna jud ni ang pinakataas nga tulay sa Surigao del Sur. Diretso ni og Tag-Anungan no. Diretso og Tag-Anungan unya gikan ni diriya sa may Burgos Tugbungan. Mao na ni ang pinakataas nga tulay diriya sa Surigao del Sur. Grabe. Grabing taasa, oh. Unya sunset view. Grabing ninduta sa view. Unya diriya sunrise, oh. Taka na sunrise. Unya gikan diriya sa Tugbungan, mo na simentado na niha diretso sa maong tulay paingon og Tag-Anungan. So dili na ka mabalaka kung mobiyay paingon didto nga isla. So grabe kanindot ni nga isla o grabe kanindot ni nga tulay.